Aduh, mami boss, usa ka kanon. Mami ko na ko sa kanon. Buat laman ko sa kay. Nagkikay pa. Oh, sige boss. Kadiyot ra boss, kadiyot ra. Sige kayo, magbuhat ko kadali. Nakapoy dito? Asar magkanon, dugadja bang oras ang muwat dili oy, gigutom nako. Asar bagang mami og kanon. Kanon. Witer, asar man ka. Dugay ag kanon oy. Pasensya na boss, nagkuan pa lagi boss, Kamang nung gigutom na ka dili, naganina tang humuwat. tuwat na mo kadiyot boss. Sige, magpaabot ko pero adyo na dugadja kay gutom na ta. Lagi pasensya lagi boss. Paluma mo din mo din paninda. Sige, hapit na ni, hapit na ni. Dugaya oy, lakaw no kaniron. Hindi na boss, di ros adug lakaw boss. Uran kayo. Oh, pasensya na usog boss kay sa unta man. Ako ra man lagi usa nagkon diri boss. Oo na, Enjoy, taro na po ng inyong kuhan. Kay pasensya ng tao. Pasensya na boss. Kuhan. May pasensya na boss. Enjoy na pagkanda boss ha. Tubig boss, tubig. Ayaw na kay unja na mo inom ng tubig. Sige, sige. Ano ka pa ng tubig boss? Oh, pasensya na kami ng tubig boss kay. May katubig-tubig diri boss. Mo na nga susunod, di ni jud down kay gutom na ng Lagi tao. ako ra man lagi usab diri boss. Apply ka diri trabaho. Ini pa sa salamat lagi boss usa. Ikaw naman da boss. Abang nung Grabe ha na oh. gutom na ta. Grabe mo to kana. Tayo. Sabaw sa? Tanawag mami, di na init ang sabaw. Mo ba na mami? Mami, init ang sabaw. Saan ko na rin, bugnaw naman ng mami ha. Gaya pagkadudong hatag order. Ikaw ako kumariyan eh. Oh. Peter, Oh, saman. tara. Kanang nay pila may hang bayro nun? 30. 30. Bayad di mo. Iyay, wa madigang kwarta dire na ibilin bas bahay. Ana palumalumag. Order diri ang zapas usok ko para nang dugad sa order. Pasensya na boss. Pasensya na. Unsa-unsaon nato ni ron? Na, kalintal. Pasensya na lagi boss. Arang Di na mahimo na. boss, pasensya na boss. Di lagi mahimo pasensya na. Sa ko man ni boss, wa mo koy kakuan. Tawag jud pulis ron. Adyo pod boss, maluoy ka boss. Di na mahimo na. Kuy dirag manghugas naman ko boss. Ha? Manghugas. Di ka mo hugas. Aw, ato lamang kanan bisag di kan tigo, hugas mo naman nato ni. Unsa bisag ngito sa paagi kay di mahimo nag Ay, wa lagi koy kwarta boss, pasensya na gud boss. ay di uga okay ra ganina og ning order ka ganina og way kunkuan. Lebi ko suko-suko ning imo. Saon man ni boss, wa man kwarta lagi na ako lagi. Unsa? Ako na naman yung ibalik ni plato nito. Ay. Patawag jud og pulis ron. Adyo na boss, pasensya na boss. Bangitag paagi. Ay, manghugas na naman ko boss. Pwede ba? Ako na naman yung hugasan eh. Sus ako boss og sige nila man. Sige. Bisag nakabayloan ka Namoy kwarta dayo. Diyan. lagi. Hindi ka bayad niya. Hindi na boss. Pasensya na boss, ako naman yung hugasan ng kinanan. Sige, masubutan lamang ko. Sige. Ay, salamat po sa Sana ko. May problema na. Sunod ako mukaon ka ha pag kwarta po. Oh, lagi Ako boss. na laman ng pizza ni mo. Kumaon. Basta, boss, hugasan naman ako. Sige. Pagdali diha ah. Tsara, Kakasam naman na boss, sa lagi mo. kaandagan naman ang hugason. Unsay gusto nimo magpatawag tag pulis? Tanawa, kinirang gikanon. Diya ka na andagan na Ay, di na mahimo na dali diri ag. Di na mahimo dali diri. Way klaro man ko na ni, madyo pa ning ngut. O kana ugasan na tanan. Tsara na ina. Sing lain na. Tanawa andagan hugasod Ay, kinirang ugasin na. gikanon. Ugasin na.
Madyo pa ining bayad na naman day ko di ay. Mauna di ha. Ugasin na, ugasin. Sakong ko ana ni. Taro-taro nga taghugas ha. Di kay lamu-lamuon ni mo. Ang taga ng gas no. Ay, di na mahimo. Ang atong gikaon duha ka plato. Sakong ko ana ni. Imo dyan ang koy kay di ka mo bayad. Gasa ka ha. Taro-taro nga na. Paglabog ko mga mga plato, mga baso. Sakong ko ana ni. Kamang nuts ba, di ko mangugas kay maglikay-likay ko sa mga hugason. Pero dire ana na hugason. Amo yung mga klaro boss. 30 pesos ra pero ang hugason. Be, sus. 500 man yung mabayad ninyo boss. Napamoy utang na boss kay 30 man eh. Usay mautang. Tanawa na hugason. Ug nakas na pagpanarbaho dili ra ni 30 andaga na hugason no. Daghan pa jud kag bagut-bot. Dara kang magpatawag og pulis ha. Aw, wa, boss. Ajo, sige ra kay hugasan na lamang no boss. O kana, ato sigda kang bagut-bot. Taro nga daw ni sabuno. Lagi boss. Mura magdako na laman ni Tidjani di ka maumuhugas. Cara ka ano hugason oy. Grabe. Palapog mga plato ani, mga luwag, kutsara, lapito, na pa jud kutsilyo. Unsa man boss? Ano ni kutsilyo boss? Wa man ni apel ni. Sa naman ni dili, masambad ni hong kamot, kamoy makabayad. Unsa man ni kuana ni? Bahala ang mga Hoy, ano pasok-usok man ka? naman kutsilyo, hindi mo nang ibutang boss nga masambad ang kamot, kamoy makabayad. Natural kay ugason nga na, dira adun sig reklamo daan, ugas na laman. Di kay gamay ra mo tong gikaon da, ipahugas ko ninyo, nagana. Ay, mo gan man ni silot sa dili mo bayad. Sunod og mukaon ka kutro diri ug di na pud ka bayad hawla, ay ipahugas na, ipahugas ni nahon ning tindahan. 30 pesos ra tong gikaon, ang nagana hugas mo na ho, 500 mabayran ninyo na boss. Sige reklamo darong patawad og pulis ron. Gamay naman tong gikaon boss. Da nganong andaghan naman ning plato ni, mga baso, kutsara, napagadi kutsilyo unsa ba ni? Sige magbagot-but sige na da. Kinuduan di na makahugas. Napagadi kutsilyo sa duha na kutsilyo boss. Masama da sa ani boss. Boss. Umanagang kuan boss. Gason. Boss. Kumanag ko kason. Madso, ibutang Ang dara. kado ni. Wala. Asa man ni ibutang boss? Dara. Ang dili na ni. Dara. Okay. Sunod. Aron di na makahugas sunod, mukaon ka mabayad ka ha. Sige boss, mubayad na ko sunod. Kana, ulit ka makahugas di lalim no. Nandun boss, tapoy ng mga ano, hanggang mga samad. Sibat na. Sige boss, wow kay ikahatag nagsudan boss. Nagkana mo gas mo na ako. Usa, Greenhouse ba? Greenhouse. Sorry boss. Oo ka na. Joke ko wala ka boss. Kaya mga kasi gamitin kay. Kana, sibat na. Salamat boss. O ka na. Action. What's up mga kahungog? So time to shout out dahil ano? So shout out dahil ni Christian Montilla, ni Bilmar Travel Vlog, ni Estrella Sarco, ni Rahila Iderio, ni Ninito Sarco, Elmer Dumagan, Doko TV. So salamat sa inyong pagsubaybay sa among mga kanang videos no. O mga kahungog, tunta nga kanunay mong musuporta sa among channel no. So kung wa pa naka-subscribe, please subscribe. I'm a rider, provider, bring the heat, girl. I will bring the Please subscribe din no sa among YouTube channel. O gusto mong magpa-request og mga content, please follow sa among FB page, Hindagan Viners di ay no. So ayaw mo kalimot og salamat di ay sa inyong pagsubaybay mga kahungog. Salamat sa